sa pagpalambo sa pagtuo, gihulagway dinhi sa atong ebanghelyo mga igsoon nga dili gyud sa tanang higayon maunata sa pagtuo. Nay usahay maawahita, nga nasa usahay maunata pero maunhan ta sa naulahi. Una nga niingon si Jesus, daghang nauna maulahi, daghan sang maulahi mauna. So sa pagtuo, unsa may importante sa pagtuo? Dili ang kanus-a ka mituo. Kay para sa Ginoo, kung dugay na kang magtutuo, bag-o pa kang magtutuo, wa gid nay diferensya. Ang importante, unsa kalawom ang imong pagtuo. Lingiyay mong tupad. Ing nahapit naman jud ka mupanaw. Ing na lawom na imong pagtuo. Ing na. Tanaw na to anirong nanimba mga tiwasonon kay naong nya. Tugay na magimo sigig simba. Lawom na. Kay basin ba ang awahing nituo, lawom noong kay pagtuo niya ang nauna, mumabaw na noon, awa na, walay kapuslanan. Kay lagi, giingon lagi na ni Kristo pagsulti, daghang nahiuna, maulahi, daghang sang maulahi, mauna. Muna si Juan, nauna siya abot sa lubnganan, kay kusog kay siya mudagan. Pero wa siya musulod. Si Pedro, nga nauwahi, ning sud yung diretso. Nisunod sad siya. Nya mituo. Kinsa may mas lawom nilag pagtuo? Kaya alam mo paghukom. Ampot lang. Kinsa lawom nilag pagtuo? Unsa may mga timailhan nga ang imong pagtuo lawom na? Unsa? Ang una gyud mawa ang imong kahadlok o panagana. Si Juan pag abot niya sa lubnganan nili ra siya pero nanagana siyang musod kay na-apply sundao dito duslakon kay dito. Pero si Pedro wa managana, nilahos gyud. Kamong mga asawa wa na mo'y panagana sa inyong bana. Kinsa dinhing mga asawaha nga wa na gyud managana, way pagduda sa iyang bana. Tasa kamot. Bahala di mauli inyong bana, wa na gyud nay problema. Bahala nagdi na makontak inyong bana, okay ra gyud mo ana, no? Mawa na gyud ang tanang kabalaka, kahingawa, kahadlok. Okay mo ana? Oy, mga naong ninyo managyaw-yaw. Mauna, kung mituo ta nga ang Ginoo nag-uban natong tanan, ang Ginoo nasayod natong tanan, nanong mabalaka pa man ka? Di ba? Dili man kita maoy magbalantay. Ni kuyog-kuyog lang ta sa maayong magbalantay, pero dili kita maoy tig-secured sa kinabuhi sa atong isig katao. Ang Ginoo mao nay atong gituohan, the Lord is my shepherd. Dili I am your shepherd. No. So ayaw kabalaka. Pero naas yas imong kiliran at timanagid siya as if there is no more other day nga imo pang mabuhat na. Buhata gidayon matud pa ni Kristo, buhata dayon ang imong mabuhat karon. Ayaw i-postpone ugma kay basig din amo abot ang ugma. Muna kung ikaw asawa o ikaw bana, magbungol-bungulan na nimong imong spouse, nya maingon dayon ka, di pa ako ready makig-uli ay, ugma na lang tingali. O nyag mamatay ka karong gabi magkauli pa mo. Basig di na. Karon gyud ayong gabi Nang na ako na ilhang couple nga mag-away sila, pero inigkatog nila, di gyud matog, di gyud mohigda ang asawa basta dili mag-unlan sa bukton sa bana. Ila ginang gihimong murabag covenant
bahala nag-away ta, basta di gyud ko matuog nga di mag-unlan sa imong bukton. Ndo tanong mo ingog kung bana ko kuno usahay matuog niya lami ang tukon lagi. Kaya galagot pa mang bana nya mo unlan man gyud ana nya yakos mo ang naong ni unlan di lami algi kunong tukon pero madugay maulian naman lang sa kuno siya. Oh, ingon ana nya nasa koy couple nga na ilhan ani laom-laom na sa tingin lag pagtuo. Di gyud sila mangaon nga di magsaw og plato. Usar gina ilang plato bisag moadto pa na sila lain nga mga balay mangumbira usar gina ilang plato. So bisag ang ilang naong nagkinusmuray magsaw gina sila kaon. Ila sad nang gihimo nga ano bang murag technique sa siguro na nila nga dili kay mo dako ang ilang kagubot kay syuda unsa magsige gimo kinusmuray kasawa magimo plato. Ana, ilingay mo ito pa din. Naunsa sa technique ninyo? Naunsa inyong technique? Ambot lang ninyo. Ambot. Pangutan ako nung pare, unsa sa technique na mo madre. Oy, wa mi atong onlans bukton, wa sad mi anang sahog plato, ang amo pakubalay tuhod. Hala, luhod ya, luhod. Ampo. Sakripisyo. Ana. Bahala na basta mulawom atong pagtuo, mawa na ng kahadlok, mawa na ng kabalaka. Ikaduha, kusog kitang musangyaw sa atong pagtuo. Di gid ta kapuyan nga musangyaw sa atong gituuhan. Basta lawom na kag pagtuo, di gid ka kapuyan og sangyaw. Muna diri sa atong unang pagbasa, ningon gid si San Juan, amo gining isangyaw kay amo gining napamatud-an nahikap gyud ni namo nadungog gyud ni namo kamo bag kumbinsido gyud kayo ba bisan pag ingnon ayaw na mo pagsigpanabi ana patyon gyud mo namo presohon mo namo absige lang gyud sulti kinsa ninyo dinhi ang musangyaw gyud nga pamalit gyud mog slat taas ang kamot sige na. Di ko maingon kinsay ni palit, kay bawa mo ko ni palit na mo, kinsay mamaligya yung slat, way hunong. Oh, hinay kay mga kamot. Loy. Maunang minus kay taghalin sa slat, hinay ba hinay. Pero pakusgi na ninyo, kung nituo mo kining atong slat, mauni ang sulbad sa atong mga problema din his parokya. Oh, di. Panghingusgan tani, wala mo kakita og unsay epekto sa atong slat. Di din ninyo mahikap ang resulta sa atong slat-slat. Ya kay tingog bang hikap. Isang yaw lagi na, isang yaw pamalit mo slat. Kay sus tan-awa unsay resulta. Sige tagpalit. Atong CR na nindot. Nindot ba atong CR dito? Kana wa pa kay nato tinud-agan ni gihimo arang-arang nagnaong nya ang atong grounds no dinha sa atubangan og narisloyo nindot na ba nindot sa sultigid mga sinuhulan nya kaning atong ceiling tanawa okay na ba hasta atong mga kilid grills no ang sunod nato karong atakihon aron atong humnon ang atong bell tower. Naghuwat na lang ta sa actual costing. 3-in-1 man na diha nga project. Bell Tower, New CR, o Adoration Chapel. O sara na kalugar na diha. So, muna na atong atakihon. Nasaman, okay pa mo na? Ayuha. Nga sunod, kaning atong tanang lingkuranan, ato ning ilisan. Ilisan tanig ka na bang iniglingkod ni mo, di nakaganahan mo barog. Atong panindutan di ba? Kaya wala, agay-ay naman na. Hapit naman sa mga impas, liwat man na sa naglingkod na. Nangatangtang na magani ng mga sandiganan, ato lang nang ilisag plywood. Pero sige lang, ipawahi lang na nato. Kaya unahon sa nato tong dito, adoration. Aron, maduhan na ni kabuk atong CR, yan ang nagitay adoration, nindot natong bell tower. Pwede na mo mga matay kay inigbagting, ikaw naman kayo, kanang nindot na ba? Ang sa ito na binagtingan sa patay. Ang sa ito na,
Ano to? Tikong ana ato panindutan sugda naman na niya ang ikatulo na tong projectonon o pa sa ni siguro og maikatulo ba o mao ba ni ang ikaduha maghimo gid ta og mortuary ba kanang hayaanan ba haron dili na kay mo maproblema ag-asa mo hayaon no okay mo ana di okay man ka so daghan kita nga projects unsa may makaluwas slot unsa toy meaning sa slot sacrifice ang S ang L love ang O offering ang T treasure so mayuhay nya unsa may ato mga slot ang grace 100 pesos per slot nya naa ni 70 slot challenge tag 7,000 per challenge di pa ko ka-update karon kay wala pay bangko basig ugma tingali basig maka-update unya ang sunod atong slot ang PPSC tag 100 yapon ni pesos nya doon na ni siya 162 slot challenge nga tag 16,200 mao ni ang atong gigamit dinhi karon sa atong mga projects nya ang DPR mao ni ang atong itukod og mga balay nya imong kalimot sa atong menteryo ha ang atong menteryo gisigihan atong improve karon gasige ta dito construct og bag-ong mga nitso kay paspas mang patay mura na matagi ato dito nya katong mga habwaonon nga 5 years na palihog coordinate na mo sa atong parokya dinhi sa atong parish office kay aron sa paghabwa o pagbalhin ngadto sa atong mga bond chambers unya kanang og di mo coordinate amo mong paningkamutag kontak amo sad nga habwaon na lang adi mi mananghid ninyo og ibutang nato sa atong common bond chambers nya maghimo pa ta dito og CR maghimo pa ta dito og kanang murag circumferential nga kaning kuan driveway para makalibot-libot ngadto og naay maglubong so dako-dako pa tag trabahoonon sa atong menteryo pag-improve hasta pang atong entrance ato patong tarungon kay pitos kaayo ana so padayon lang yun mo kamatay padayon lang yun mo slot naman nung kamatay naman nung slot man dito so ato ginang i-improve og mauni ang magpakita nga kitang taga parokya ni San Tiago Apostol, parokyano ni Santiago Apostol, lahom-lahom og pagtuo kay makita man, mahikap man ang resulta. Masabwag ba makita na tong nagkahiusa ta. Ug ang ikatulo nga timaan nga lahom ng atong pagtuo kanang andam na tang magpakamatay sa atong gituuhan. Ug unsaon man pagpakamatay kana yung paghigugmas kaaway. Ang atong mga santo labi na si Santiago Apostol, sila si San Juan, San Pablo, ug uban pa, San Pedro. Nagpakamatay sila tungod kay nahigugma sa ilang kaaway. Last na lang lingi na hapit naman matapos ang tuig. Naapa kay kaaway? Mangutan abay na naapa kay kaaway diha. Sus dindo taon ta kon ang atong mga political leaders, gikas presidente, hangtod Dios kinaubsan, maghigugmaay na gyud, magpasayloay, unya magtuman sa sugo nga atimana ang akong mga karnero. Katubang gisugo ni Jesus ba ngadto ni Pedro, atimana ang akong mga karnero. Mga leaders na political leaders, kamo maging nagkupot sa among mga buhis. Atimana ang mga kabos nga Pilipinos. Atimana ang mga masakiton nga mga Pilipinos. Atimana ang mga wa-taon ka-eskwela nga mga Pilipinos. Naabayay ko ang mga igsoon, libre nga eskwelahan.
or pag-eskwela. Nya ang atong DepEd nangitag mga partners nga mga businessmen nga mo provide sa facilities nga maka-accommodate og classroom, maka-accommodate og dormitory, nga maka-eskwela ang mga estudyante unya ang mo finance sa ilang pag-eskwela sa mga kinahanglanon gikan sa DepEd. Mura kanang TISDA ba inana. Nya usa ni ini ako laning i-announce ang ato yung kugihan sa kaayo nga pastoral council president kanhi sa akong parokya kani si Brad Boy Mantuhak ang iyang Balamban Extensive Skills and Technology free college scholarship. Naron siya ay 700 ka slots. Nga iyan ning giingon ako i-announce padre. Tuanis Balamban. Ug kinsa ninyo gusto nga mo-avail ni ini, libre ni tanan. Unya naay mga courses gani nga naay diploma, 3-year diploma. Nga libre tanan, 3 years, mechanical engineering technology, civil engineering technology, agricultural biosystem engineering technology ug uban pa. So ayaw ni ninyo usiki. Nindot ni nga programa nya kay bawo sa ko aning Brad Boy nga grabe kayo ni dedication sa pag-atiman sa mga estudyante. Usa siya sa mga awardees sa DepEd tungod sa iyang pag-cooperate, pag-support nining programa sa anang TISDA nga atimanon yun ang mga estudyante. So naay 700 slots, first come, first serve. Gusto mo brochure niya sa atong opisina. Kamong taga dinhi, kamo sang dili taga dinhi, lain-laing lugar sa Pilipinas nya gusto mong mo eskwela dito sa Balamban, ala adto kay pwede ra mamong stay in dito, libre naman tanan. Ambot og mamatay ka mo libre basag ka ang lubong basta buhi lang mo sa eskwela lang, graduate yun mo ana. Kay wa gi-appeal dito ang boreal. Ay lang sa mong pakamatay pag tinarong lang sa mong eskwela. Ana. So kini mga buhat ni nga ipalambo gyud untag maayo sa atong mga gobyerno kay buhis man ni nato ato maning mga buhis og makahimo ra gyud sila niini kun ang ilang pagtuo lawom na, rooted, deeply rooted in faith in Jesus, niya following the footsteps of Mama Mary and the apostles, especially ni San Juan nga ebanghelista. Kadtong gustong mosunod or lawom nagpagtuo, manindog ta. Ang mabaw, paladmi na.